Mursilyo. Salamat kayo sa imong paghatag og time nga makasulti po kita sa wala pa may bawi sa uban nga nagminaw karon sa maglantaw sa atong Facebook kay kanimanggong atong pagsimba sa matag adlaw nga Sabado mo kini ang atong pagtuon aron nga kita haduol sa Dios. Sa dili pa ko mapadayon sa unahan, mangayo ako og katahuran sa among mahal nga magtutudlo nga way lain mao si Divine Master Pope Ginito Gabuli Yabo. Mayong buntag kanong master uban sa imong mga pamilya, sa mga nanay ug sa akong mga kauban nga mga cardinals, bishop, sisters and children. Mayong buntag kanatong tanan. Ang akong topic may tungod kini sa kining lawas no kay ang atong igsoon naghisgot man ni Ginoong Hesukristo nga anaa karon sa atong mao'y nagbanhaw ni Abraham nga walay lain mao ang atong mahal nga magtutudlo. Bisan man sa kadaghan nato ning ibalik-balik sa pagsulti sa tubangan sa atong mga igsuon nga naa karon mitan-aw na nimati sa live nato sa Facebook, dili pa gyud sila makatuo nga kining Kristo tao. Manuman kay naman-an nilang kahayag gikan pasagamay sila hanto danagko kana gikunong Kristo dili gyud kana makita. Kung magpabilin man kita ni ana nga pagtuo nga kanang Kristo dili makita, unsa may dagway sa atong kaluwasan nga atong gipangita. Kaya ang kaluwasan sa Dios nga giandam alang sa tao kanimang atong pisikal nga lawas mao may moatubang ni Kristo sa pagtindog siyang gobyerno sa Dios. Apan ang gidahom nga kaluwasan sa atong mga kaigsuonan karon diha sa gawas kana mang moagi og kamatayon usa maluwas. Sige daw, example. Kung ang imong lulo namatay, lulo sa imong lulo namatay, hantod karon nakakita ba mo nga na ni bangon gikan sa sementeryo? Nga maglisod naman to pagbangon nga naman. Kung gilubong sa yuta, 6 feet below the ground, isulod paglungon. Kung gipantyon, gihalublak, gipinisingan pa, gibutangan pag marmol, unsa pagbangon. Kunya ka na nangamatay sa COVID, gisuno. Unsa ang pagbanhaw ng abo naman na? Mingon din mo, nga wala imposible sa Diyos. Imposible mangyari banhawon batong wala na buko, wala na unod, abo na lang. Mga igsoon lahi ang pagbanhaw sa Diyos. Kaya dili mo ta maingon nga kamo wala mo tuog Diyos, mituogin mo. Kaya sayang lang baya ng iyong pagsimba-simba na simbahan kung wala mo mutuog Diyos. Kanang pagtawag niyo sa Diyos, pero lahi lang ang pagtawag sa Diyos karon. Kaya ang Diyos sa unang panahon, sa dito pa sa Israel, ang pangalan Jesus. Nan karon, kaysa wala pa siya gilansang sa krus sa tuig 33 AD. Gibalhin man niya ang gingharian o gihatag sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Sa ato pa, kung inyong balansihon pag-ayo, wala na sa Israel ang gingharian sa Dios. Kaya ang panalangin gihatag man sa usa ka nasod nga mamunga sa mga bunga niini. Munang subject sa tao karon ang pagpangita sa usa ka nasod nga mamunga sa Kristiyanos nga pagtuo. Mingang budayan mo nga, wala ba yung gingharian diha sa
nasod to abi sa kubuhan punawan nan karon kay si Jesus may nagsulti. Mutuo man kamo ni Jesus. Personal nga manuluwas, luwas na. Sa ang pagkaluwas inyo kung ang inyong pagtuo ang gingarian to sa kapunawan. Wala mo'y nakitang tao nga misaka dito. Matua dito mi puyo. Kay ang tao diara sa ubos sa kalibutan. Sayang lang pagbasa nato sa kasulatan. Tanang giingon da sa Pinadayag 21:3. Nadungog ko ang usa ka dakong tingog nga gikan sa trono nga nagaingon. Tan-awa ang puloy-anan sa Dios ana uban sa mga tao. Asa man tao niya ito dito. Di man kay abot ang langgam atong tuwa dito sa panganod din kayo. Mupuyo na buta dito. Mga ang pagtuo sa tao mao nay nagkalain-lain. Tungod kay duha ka klase ang tao sa kalibutan. Iya sa Dios, anak sa Dios ug anak sa tao. Kadtong anak sa tao magkuto ang kaliwatan ni Cain, ug kadtong anak sa Dios magkuto ang kaliwatan ni Seth. Nang karon kay ang Dios nangita man siyang mga anak. Kay ni ana man siya sa kalibutan. Nya mingaw bren mo, kinsa man po na inyong Dios diha? Tao man na, ay siyempre, balikin nyo si Jesus. Dili makita si Jesus? Makita, eh. Kung dili mo mutuo ni Jesus ng Diyos, kato pag-angkon din niya. Ako ang amahan, usara, sa pagtuo nyo ato. Tao dili, tao. Muna nga ang Diyos, tao. Mubalik siya sa kalibutan, nga tao. Aron nga, yung mission, matuman, sa pagpatindog sa gobyerno sa Diyos, kaya ang gobyerno sa Diyos sa Israel wala yun mutindog niyadtong panahon na bisan usa ka minuto wala nakahari si Jesus dito sa Israel. Nga naman gilansang siya sa nga Hudyo de mangutana mo nakahari wala gyud siya nakahari bisan usa ka minuto mo nga pagkasuko niya iyang gikuha ang panalangin ug gihatag sa kanason. Mo nga ang Jesus nga itong pagkahisgutan karon, musulod siya o bag-ong lawas. Ano man, aron ma-perform niya ang pagpatindog sa gobyerno sa Dios. Asa man pong nasura nato na pangitaon sa tibuok kalibutan. Kanang mahimong Christian country, walay lain Pilipinas. Mingaw na po mo, walay mabasa litra po litras Biblia. Nga Pilipinas ang gibalhinan. Piros, kung pinulusog po nga paagi natin mabasa eh. Philippines Bible Society. Kamaraday ka mo, pinulusog po musulti. Tungod kay nagbalik sa Dios, nagkuyog ang duha. Wisdom o wisdom. Muna. Kung kamao mo, kamao po ni mga sinugo sa Dios. Ano man. Tungod kay dili ka mahimong sinugo kung dili ka makasulti sa mga butang nga gitago sa Dios diya sa Biblia. Kaning lawas karon nga pagasudlan ni Jesus, tinago man eh. Wala man i-declare nga mao ngalan, gisulat lang, ako mobalik uban sa akong bag-ong ngalan. Sa to pa bag-o ang ngalan nga sudlan ni Jesucristo aron nga maoy mo perform sa gobyerno sa Dios atong sugdan. Manukad ta dito sa Israel. Aron nga makita nato nga kaning lawas no makadaghan na nako ning gibalik-balik. Aron na masabtan sa tao nga kanini ay Kristo tao. Pero naara pa may mabasa no? Ako Dios dili tao, pastilan. Sa una lang ninyo pagsabot di aron. Muna nga, kikinahanglan na to ang pagtuon yun. Kamong diha nga nananaw sa Facebook, paminawag inyong mayo. Kaya aron dili mo maimpirno. Kaya kinirabang maimpirno tas, pas nila, o sila papiting inita ko na kayo. Ang problema, asa ng impirno po. Kaya sila pa, aga-ulbo-ulbo lang kayo. Iya itugpo ka rito, mo kuno ito ikaduhang kamatayon. Na, inyuha ko na diha, wa milabot anak.
Kaya magpadayon mo na nga pagtuo, wala gid mo'y kaluwasan. Ngit-ngit pa sa alkitran ang inyong kaluwasan. Pero kung musubaybay mo sa matag Sabado, sa among panibahon ug live na mo sa Radyo Bibo, diha ninyo makita ang tinuod nga kamatuoran. Kanang kamatuoran nga tinuod, mingo po mo kamatuoran niya, patyon day tanan, wala. Undang mo sangyaw nang mamatay mo tanan. Basta ng pare o pastor, pangundang mo. Kay way ayo nang pagkatudloan niyo siyang mga sakop. Pasimbahon nga patyon tanan, sus, Ginoo. Santimaan. Wa gi ayo. Mura nga itudlo nato ang tinuod nga kaning lawas nato mo ni mo atubang sa Dios. Kaya nagsaad ko ng Dios og everlasting life. Mingon po dahil sila, patay kaya itong Ginoong Kristo nga Dios na to. Uy, wala man niya makita ang perform sa kasulatan. Sa Daniel 9, 24 hangtod sa 27. Nga sa tapos o kanuman uda kasimana ang Mesiyas pagkapatyon. Kinsa man ay Mesiyas? Si Jesus man. Mga ang script man ng Bible, diri iyang tumanon ang kasulatan. Gato ba mo si Kristo wala mahadlok siyang kamatayon? Nahadlok siya eh. Mingon gani siya, Ginoo, kung mahimo isaylo kining kupa gikan kanako. Pero ang imong pagbuot ni matuman dili ang ako. No? Tanawa. Dili nimo sabton ang kasulatan. O sila pa, buang yun. Guyod lata ang karsada. Mo nga, magsugod ta sa Israel. Chok. Wana. Mubo na kayo. Aron masabtan nato nga kani diay atong pagtuon no. Di kinahanglan ginato dahil kay kini atong pagsimba ngunit pagtuon aron nga kita maluwas. Unya dili lang kay simba luwas na. Di kinahanglan pud ang atong kaugalingon nga tun-an nato nga naa diha ang pagpaubos sa isig katao. Kay kung dili natutun-an makadungog tag gamay sakit nga istorya ignat na dunggan patay. Wa gyud kaluwasan bisan gamay. Muna kung atong lantahon sa kasulatan no. Si Jesus siya na unta ang mo-perform dito sa gobyerno sa Diyos sa Israel. Ang bata nga ipakatao sa Isaias 9:6 no? Kay alang kanato ang usa ka bata ikapatao ug igatungtong ang kagamhanan sa iyang abaga. Kung imong lantawon pag-ayo, kani nga bata mao ni si Jesus. Pagkatao, no? Gikan sa sabakan ni Birhen Maria. Mao nga kung imong lantawon pag-ayo, mao nang ta siya ang mupatindog sa gobyerno sa Dios dito sa Israel. No? Apan wala niya mapatindog ang gobyerno sa Diyos tungod kay gilansang man siya sa mga Hudyo. Mga kung imong lantawon pag-ayo sa wala pa siya gilansang sa cross, no? Iyang gihatag ang gingharian sa usa ka nasod sumala sa Mateo 21, 42, 43. Mingon siya, wala ba gayud kamo magabasa sa kasulatan nga ang maong bato sa mga magtutukod gisalikway ug nahimong uluhang bato sa pamag-ang buhat kini sa Ginoo ug sa atong mga mata makapahibulong gayon. 43. Busa sultian ko kamo. Pagkakuhaon ko ang gingharian gikan kaninyo ug igahatag ngadto
sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Kaning bato nagisikway sa mga magtutukod mao ni si Kristo. Nganong gisalikway man? Nganong namay giingog gisalikway da? Tungod kay kusog ay sila moingon nga si Jesus mutuo ka personal nga manuluwas-luwas ka. Apan sa pagsulti ni Jesus nga ang harian sa Dios ihatag sa usa ka nasod, moingon pud sila ang gingharian tuwa sa kapunaw-punawan. Gisalikway wala? Gisalikway. Kay wala pa gisalikway nila, mito sila ani. Ihatag sa usa ka nasod. Pero tindaghanang nagsalikway ni Jesucristo karon panahon na. Dili lang motandok sa 40 bil ka mga sikta sa tibuok kalibutan ang nagsalikway ni Jesucristo. Mao na nga sa matag trahedya nga may tabo dinhi sa atong nasod. Nagsampit da tanan og Dios. Pero wa gidungo nganuman. Babasa pa nato. Isaias 59 uno hantod sa dos. Tanawa na to kung ang ilang pagsampit sa Diyos miabot ba? Wala miabot tungod kay ang Diyos nitago tungod sa ilahang kasalanan. Kung imo lang taon, ara. Isaias 59, 1 ug 2. Aniya karon ang kamot ni Kristo wala pamugi aron kini dili makaluwas ni pabug-aton ang iyang igdulungo aron dili makadungo. Apan ang inyong mga kasalanan maoy nakapahamulag kaninyo og sa inyong Dios ug ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Tanawa, wa gyud gidungog sa Dios ang inyong pagsampit. Tungod kay ang Dios nakabalo siya nga siya inyong gisalikway. Dili lang kay pagsalikway sa Dios sa paghatag sa kingarihan sa Dios. Ang number 1 ninyong gisalikway kaning tulo ka factors wala na mo magsunod niining kabalauran. Tulumanon. Uy. Tulumanon. O mga sugo. Muna yung number 1 ninyong gisalikway. Naparay nagtuman na diha karon wala na nga naman kaya sila pa wala na daw ng kasuguan. Nag-ingon ba si Kristo na wala na ng kasuguan? Wala eh. Kung imong basahon ang Mateo 5:17 hantod sa 18 tanaw na nato gisalig ko ba ni Kristo ang kasuguan aron makita na to. Kaya mula ba o naman hinoon mo ni Kristo hinoon? Si Kristo ang nagbuhat ninyo, mula ba o na hinoon mo nga, kamo hinoon na hinahimong Kristo ning kalakiha? O kato ning hinoon-naon? Mateo 5:17 hantod sa 18. Tanahon na to. Ayaw kamo paghunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Kay sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magaluntad pa ang langit ug ang yuta walay pagkasailoan sa kasuguan bisan
usa na lang kakudlit o usa ka tulpok niini. Hantod ang tanan matuman. Tan-awa ra. Wala magani pagkasayloan. Hantod matuman ang tanan. Moingon no hinuon wag wala ang kasuguan. Pagkadakong tabaghag ninyo. Muna nga ang inyong mga sakop, bisan kamo, dili mo makakita sa inyong kaluwasan. Nga naman, kani palang daan, kaning tulo, mo nay 3 factors sa gobyerno sa Dios. Kung dili mo to nini, pagtindog sa gobyerno sa Dios, kanang inyong mga pagtulunan, dili na kamo makarinyo sa inyong papel. Bisan asa sa tibuok Pilipinas. Mga mupadayon kita sa unahan. Kay kining Kristo gisalikway man sa mga magtutukod, kinsa man ang magtutukod, pastor, pare, ministro, ug uban pang pundok dinhi sa atong nasod. O sa tibuok kalibutan, daghan ang isalikway ni Kristo. Kay pag-ingon nga ang harian sa Dios naa sa nasod, moingon po sila tuwa sa kapunaw-punawan. Mao na nga dako kayong sabtunon ng Biblia. Tinuod ang giingon ni Kristo. Daghan unyang maguna nga dinala ang akong ngalan. Mao na gamiton dayon nila. Pagbantay kamo sa mga mini nga magsasangyaw. Mini nga propeta o mini nga Kristo. Kay kana mao ang magpasalaag kaninyong mga anak sa Dios. Ay mo angkon pa sila mga anak sa Dios. Ihadlok man inon anak sa Yawa. Kung anak ka sa Dios, dira ang katumanan. Kaning tulo mo ni katumanan kung anak ka sa Dios. Pero kung wala ni, ambot lang ka. Unsa ka nga Dios, dako o kanibaghang gamay nga sinugdanan. Kay duha mga klase ning Dios. Kani mo ni Dios nga Kristo. Kani po, muna giingon ni Jesus, sapagkat tinuod, mag-ingon ako kaninyo, mga Diyos, usab kamo. Muna ibantayanan. Kaya kung mutuo mo Diyos, amituo mo amituo po mga kanang gingarian na sa kapunaw-punawan. Muna inyo harya, amo wala, naa sa nasod, naa sa yuta ang hingharian sa Diyos, wala dito. Mga, dinhin napita mo balik ta, yung mataas. Dugay na po mahuman. Pero, mas maayong dugay mahuman kay makakutlo mo kaluwasan nga tinuod. Nga gikan sa mong mahal nga magtutudlo. Nga dili yung kaluwasan nga komedya, ay maagi ka kamatayon na baril maluwas na. Mutuo mong sa dili kanang kamatayon. Katapusan ginahawa sa tao, sakit kay na. Inagkabugto sa mga ginahawa, kaya nakasaksi ko sa kong anak pagkamatay. Nakalibang yun. Kaya nga ko, sakit giday kayo. Sakit kayo ang katapusang ginahawa sa tao ay nagkabugto. Lan kung tinuod mo na, ikaw pastor, pare, imong anak, ma-hospital, iurot di mo baligya imong kaptangan aron maulian imong anak. Nya kana inyong pagtuo nga dit is victory. Asayang kay di matuma na. Kay inyo ang patambalan ng nagdaot diha. Ayaw na patambali kay luwas na na. Mao nga dili din na mao. Kay gusto ba kang mabuhi. Mao nga subaybay mo sa muang sangyaw aron nga makuha ninyo ang tinuod nga kaluwasan. Kay dinhin ini dili ni komedya mo Kay komedya pa ni, dili pa ni tinod, hagbay lang kami uli sa mga. Dili biro. Mubiya ka sa imong igsuon, inahan, balay, una kayo biyaan mo, aron lang ka makaangkon sa kaluwasan. Mamalaging ni Jesus, kung takos ka, mubiya sa imong igsuon nga babae, igsuon nga lalaki, inahan, sa imong balay, takos ka sa kingharian sa Dios. Gihimo na una, tungod kay nakita nako nga kining pagtulon ana 100%
nga tinuod nga ang luwason ang tao buhi. Amen. Apan dunay kondisyon. Unsay kondisyon? Mutuman ka dayon pagkamatarong ang naa sa sulod sa gingharian sa Dios. Mo nay number 1 buhaton sa tao. Mga kung atong pangitaon ang bag-ong lawas ni Jesus karon. Manukat kita sa Israel. Ato rin pangitaon ang tuig. Kaya ang sukod sa Misayas dito 490 katuig ipakatao ang Kristo. Sumala sa Daniel 9, no? 24 hantod sa 27. Dara. Sa kuha na Facebook, bakurot na. Pero sa YouTube. Kapituan kasimana, mo'y tagal, ibabaw sa imong katawhan, ug sa imong balaang syudad, sa paghuman sa kalapasan, ug sa pagtapos sa mga sala, ug sa paghimo sa pasikuli alang sa kasalanan, ug sa pagpasunod sa walay katapusang pagkamataron, ug sa pagmatuod sa pananaon, ug sa panagna, ug pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. Sa ato pa 70, no? Times 7. Mao nga basta inani nga procedure, masabtan ni mga kanisa multiplication. Mao nga ang answer ani 490. Mo na ang answer diya. Tong lawson 26 og sa 25 busa hibaloy og sabta nga sa pagwala sa sugo sa pagpahauli ug sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Misayas ang prinsipi mapito ka semana ug kanuman og duha ka semana tukuron kini pag-usab uban ang dalan ug ang kuta bisan sa mga masamok nga panahon. Sa ato pa mapito, no? 7 times 7. Wala may semana nga 8. Pito ra man gina siya mo nga ang answer ini 49. 26 mo padayon ta. Og sa tapos og kanuman og duha ka semana ang Mesiyas pagkapatyon og siya walay bisan unsa og ang katawhan sa laing prinsipi nga mao muanha maoy muguba sa syudad og sa balaang puloy-anan og ang katapusan ni ana mahiuban sa baha ug bisan hantod sa katapusan may gubat ang pagkalumpag gitagal na daan. Sa ato pa 62, no? Kanuman og duha ka semana 7. Ang answer 434. 27. Og siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. No? Usa ka semana sa ato pa 7. No? Mga nining panahon na karon atong pangitaon, no? Kay mao man kani sukod sa ato pa atong i-diagram. Ang diagram ani inani, no? Dari dapita. Dari para makita gyud. Dari. Mo ni diagram nga atong
lantaw sa pagkatao ni Kristo. Asa man budta manukad? Adto ta manukad sa pagpaihuli sa Jerusalem. Sa tuig, no? 457 BC. Dinhi niining tuiga, no? 457 BC. Niining panahon na nayuli ang Jerusalem. Nan muisip ta og 49 ka tuig gikan dinhi. Kay negative ni nga millennium kani positive. Ang intersection line sa negative taman dinhi. Kay kinin dinhi positive na. Mo nga kung imong lantawon pag-ayo, may nusa nimo na siya, no? Kanang 457 BC, may nusa nimo og 49. Mao nga mulam ta ko sa diri. Sa ato pa 17 minus 9 equals 8. Kani 4 na lang. 0. Bring down 4. Karon nining panahon na mao'y pag 49 ka tuig lang gikan sa ilang paguli. Pag abot sa 408 dinira kutob ang gobyerno sa Diyos dito sa Israel. Gipulihan sa mga saserdote nga mga dautan. Mga gikan din mo isip ka 434. Mo nga kini negative, positive. Sa ato pa mo gamit tatag rule sa algebra ni. No? Ang rule sa algebra nga ito magamit ani, rule number 2. To add to numbers having unlike sign, find their difference and prefix the sign of the greater number. Atong pangitaon ang diferensya. Mga 14 minus 8 equals 6. 2 na lang. Bring down 2. Sign, positive. 26 AD. No? Nining panahon na si Jesu Kristo gibunyagan ni Juan Bautista dito sa suba sa Jordan. Ang iyang edad nining panahon na 30. Mo'y pagbunyag ni Juan nga Bautista. Karon, namay usa ka semana sa ato pa atong idugang ang usa ka semana. Mo nga 6 plus 7 equals 13. Carry 1, 3. 33 AD. Nining panahon na maoy pagbalhin sa gingharian sa Dios sa usa ka nasod. Panalangin sa gingharian sa Dios gihatag sa usa ka nasod. Ug dinhi pud nining tuiga gilansang si Jesus sa krus. Panahon sa pista sa tinapay nga walay lebadura, nga 7 kadlaw gisaulog sa mga Hudyo nining panahon na. Mga atong lantaon dayon, kay gibalhin man ang gingharian sa Dios sa usa ka nasod. Atong pangitaon niining nasura, no? Kasi dili pa ta mapadayon sa unahan. Kaning negative no? Kay natawo si Jesus man sa kani positive. Kani pud siya positive. Sa ato padili ta maka
minus. Hindi man ni pwede nga ito paubos. Kidako man ni. Tuig man ni sa millennium. Kani edad naman ni Jesus. Kaysa algebra, the number without sign always as positive. Sa ato pa, mugamay tag rule sa algebra nga, rule number 3. To subtract number, mentally change the sign of the subtrahend and proceed to the algebraic addition. Duha may sign sa algebra, negative o positive. Sa ato pa, alisdan tani siya o negative. I-close parenthesis ang positive. Mo nga maka-minus na ta. 10 minus 6 equals 4. Sign negative. Niining tuiga na tao si Jesus. Tuig negative 4 nga naghinapos ang ikaupat nga millennium. Din hindapita upat ka tuig na lang ang nabilin na tao si Ginoong Hesukristo. Karon, kaning 408 atong minusan upat ka tuig nga maoy natawhan ni Hesukristo. Mao nga ang tubag nini 404. Nga ang katumbas aning 404 negative 4. Mao nga arita, mo proceed ta sa unahan. Sa nasod nga gibalhinan sa gingharian sa Dios. Aron makita nato ang lawas, no? Nga pagasudlan ni Jesucristo bag-ong lawas. Niya nata sa nasod ng Pilipinas. Mingon din na sila ron tanawa. Nanapod sila sa Pilipinas. Bahalag di mo mutuo diha. Basta kay kami, igo lang kami nagtug-an sa tinuod nga kabatuoran. Kay ang Diyos man ang nagsugo kanamo nga itug-an yun ang kabatuoran. Kung imong lantawon pag-ayo, kaya ni ana man kita sa Pilipinas, no? Niadtong 1521, no? Marso 16. Miabot sa Ferdinand Magellan dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. 1519. Dito sa Cebu. Dito ni King humabon. Pagka April 14, no? April 14. Adlaw nga Domingo. Gibunyagan ang 800 ka mga tao ni humabon sa pagka-Kristiyanos. Apan sa wala pa, moabot ang panahon sa pagbunyag. Gipangayo ni Reyna Juana ang Santo Niño nga dala nila ni Magellan dito ni Enrique. Yadtong panahon na. Og miadtos Enrique ni Magellan. Og misugot si Magellan. Og iyang gihatag ang Santo Niño. Og dito ni itong panahon na nagpabunyag dayon si humabon uban siyang mga katawhan. Pagka 27 sa April, miadto sa Mactan dito kay Lapu-Lapu. Og dito nahitabo dayon ang dakong kumbati. Tali ni Lapu-Lapu og ni Magellan. Niadtong panahon na. Mulaban
unta si humabon ni Magellan. Apan niingon si Magellan, steady lang ka diha, kay kaya ra kanina mo. Apan santong lanas kumbati, napatay si Magellan ni Lapu-Lapu. Mao nga si humabon, mura siya nahugno, na-discourage siya. Mao nga nanguli sila dito sa pulo sa Humonhon. Pag-abot dito, kay ang nabilin nga mga sundalo nga fighter, 27 na lang ka mga fighter nga nabilin. Walay labot adtong 115 nga dito sa tulo ka barko nga ngannan og ship Sean dayon Trinidad Victoria. Mao ni ang tulo ka barko nga dala ni Magellan. Pag-abot dito, kini si Enrique midool ni humabon o miingon siya. Kaya nasuko man siya, kaya wala man siya buhiin ni Magellan. Yang sabot nila, kung mamatay si Magellan, tagaan siya o kagawasan. Apan wala siya buhiin ni Duarte. No? Duarte Barbosa. Mao nga miadto siya ni humabon, humingon siya. Basig katuo ni mga tawhana, nga dili ta ka mo patay. Mo to nagsabot sila. Mao nga pagka Mayo 1, no? Mi 1. No? Mi 1 15 21. Naghimo sila og usa ka dako nga kumbira. Nga ang sabot nila, imbitahon nila tong 27 ka fighter, aper na si Duarte Barbosa. Hubkon sa nila, usa nila pamatyon. Mga pagkahubog, nasa 27 ka mga survivor nga sundalo nga kauban ni Magellan. Kauban siyang kapitan nga mao si Duarte Barbosa. Gidas maganda yun sa mga sakop niyo mga. Gipantigbas, nahurot og kamatay ang 27 ka mga sundalo nga fighter. O dito niya ito ngayon na kadtong 115 nga dito sa tulo ka barko, nangahadlok in taon. Namalik sa Spain. Apan tungod sa ilang kagamay, ang kagamintol nga dinhi sa Concepcion gibalhin sa duha ka barko sa Trinidad o Victoria. O kining Concepcion ilang suno. Namalik sila sa Spain. Nan! Kaya wala man sila nakabilin o pari nga maoy mo establish sa Christianity dinhi sa atong nasod. Wala yun ba ka-establish? Mga pagka 1525 nagpadala o expedition nga ang unang expedition mo ang Lua Isa expedition sa 1525. Apan wala gyapon maka-establish sa Christianity. Mao nga nagpadala na pod pag-usab sa 1526. Ang ikaduha nga gipadala mao ang Cabot expedition 1526. Mao lang gyapon, wala gyapon naka-establish
sa Christianity. Nagpadala pag-usab sa 1527. Mao ang Saavedra. Saavedra Expedition. Mao lang gyapon, wala gyapon maka-establish. Mao naggikan din ha. Muisip ta og 16 ka tuig. 1543. Miabot si Roy Lopez D. Villalobos dito sa Samar, Liti. Og nahibalag niya dito si King Makandala. Og dito gidawat siya ni Makandala og giatiman si Roy Lopez de Villalobos tungod kay buotan man to si King Makandala. Mga dito ni atong higayuna nahigugma dayon si Roy Lopez de Villalobos sa maong pulo ug iyang yunyagan sa Las Islas de Pilipina. Mga ni atong higayuna naninguha si Roy Lopez de Villalobos sa pag-establish sa Christianity sa atong nasod nga Pilipinas. Mga pagka 1546, milabigan siya pailulong sa Cebu. Apan sa kasamaang palad, gipadpad siya dito sa Moluccas Island. O dito, nagdaot siya sa sakit nga malaria o namatay siya sa adlaw nga Biyernes Santo. Wala gyapon maka-establish. Mao nga nagpadala nga pod pag-usab og laing ekspedisyon 1565. Mao si Miguel Lopez de Legazpi. Miguel Lopez de Legazpi. Nining panahon na. Miabot siya sa Cebu, no? Migikan siya sa Mexico niadtong Nobyembre 26. Miabot siya sa atong nasod dinhi sa Pebrero 13. Apan wala siya modunggo sa Cebu. Miskala sa paingon sa Liti. Og nahibalag niya si King Kamutahan. Og dito nagsandugo sila. Wala pa siya magkadinto. Miadto siya sa Bohol. Og dito nahibalag niya si King Bancao. Wala gyapon siya magkadinto sa duha ka hari. May iskala siya dito sa Limasawa Island. Og dito nahibalag niya si King Sigala og si Katuna. Og dinhi niining upat ka mga hari. Kontento na si Miguel Lopez de Legazpi. Mao nga mibalik siya Cebu ni adtong April 27, 1565. Nga ang hari ni adtong panahon na sa Cebu mao si Topas nga anak ni Humabon. Mao nga pag-abot na Miguel Lopez de Legazpi dito sa Cebu, nahitabo ang dakong kumbati. Tali
ni Tupas o ni Miguel Lopez de Legazpi. Apan tungod sa kadaghan sa mga sundalo ni Miguel Lopez de Legazpi, nalupig si Tupas. Mao nga milaya siya sa kabukiran sa Cebu. O gipasunog ang tanan nilang mga balay. Apan sa usa ka balay nga nagsiga, nakita ni Juan de Camus ang usa ka Santo Niño nga dito sa sulod sa balay nga nagsiga. O iyang gikuha o gihatag ni Miguel Lopez de Legazpi. Mao nga nakanahuna dayon si Miguel Lopez de Legazpi nga kanini ang mga tawhana mao kini ang nabunyagan sa pagkristiyanos samtang si Magellan dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. Mao nga nagpadala dayog sulat si Miguel Lopez de Legazpi ni Tupas nga gitawag og First Treaty niadtong panahon na. Nga ang sulod niadto mao kadto ang giingon nga pwede kang makabalik dinhi sa inyong yuta o makapamuno sa imong mga sakop, makapananom mo o makapamaligya o muhatag mo buhis sa Spain o ang kaaway ninyo kaaway na usab namo. Mao nga miuli si Tupas sa Cebu. Yadtong panahon na 1565. O dito dayon nahitabo ang unang kasal sa Kristiyanos. Tali sa asawa sa pag-umangko ni Tupas nga namatay sa gubat nila ni Miguel Lopez de Legazpi nga ang ngalan handulaman gilisdan sa ngalan nga Isabel. Gipangasawa ni Andrea Kalapati. Nining panahon na mao kini ang unang kasal sa Kristiyanos nga gitawag og First Christian Wedding. Nining panahon na. Mao nga pagka 1568 Mayo Marso 21, no? Marso 21. Midawat si Tupas sa pagka-Kristiyanos. Gibunyagan si Tupas ni Father Diego de Herrera sa pagka-Kristiyanos. Nga ang iyang maninoy mao si Miguel Lopez de Legazpi. Mao nga, kung imong lantaon, bisag unsaon nila padala o ekspedisyon, dili gyud sila maka-establish sa Christianity. Tungod kay ang sukod, 1568. Nining panahon na. Hantod nga wala na kita kawad-i. O mga pari nga misyonary dinhi sa atong nasod. Nining panahon na. Pagka 1577, miabot ang Franciscan missionary. Sunod, pagka 1581, Jesuit Bisa to ispilin basig masayop ta. Katawaan na po ta. Andog ka. Na, kanawa. Jis. Dunggay to ba? Jesuit missionary. Na ng 1581.
hantod miabot ang 1587. Mao na ang Dominican missionary. Pagka 1589, by royal decree August 9, by King Philip Desikan, nga emancipated all slave in the Philippines. Apan wala tumui. Mao nga pagka 1591, nag-anunsyo si Pope Gregory 1614. 16, no? 1591. Pope Gregory the 16 nga threatened to excommunicate all those who would not liberate their slave. Dili pagaisipon si bisan kinsa nga dili muhatag o kagawasan sa ilang mga gipangulipon. Kaya ang unang mihatag og balaod, wala ila gituo, wala mutuo ang mga pangulo sa mga pulo. Mao nga nag-anunsyo dayon si Pope Gregory the 16 nga dili ilhon ang tanang pangulo sa mga pulo kung dili sila mutuo. I-firing squad sila. Tungod kini adtong panahon na sila laman ang naay mga kanyon. Mga nga hatlok ang mga pangulo sa mga pulo o dito ilang gitagaad kagawasan ang ilang mga tao nga mahimong Kristiyanos. Mga nga hantod ni ining mga panahon na pag-abot sa 1606 Recollect missionary. Pagka 1895 Benedictine missionary hantod karong panahon na. Mao nga dili buot sabton nato nga ang paggikan ni Magellan dili nato i-apil kay kadtong paggikan niya ni Magellan ni adtong 1519 apil na kadto siyang trabaho sa pagdiskubre sa atong nasod nga Pilipinas. Mga gikan din 1519 muisip ka og 49 katuig. Mga 9 plus 9, 18. 81, 6. Bring down 5. Bring down 1. 1568, Marso 21. Niining panahon na si Tupas midawat sa iyang pagka-Kristiyano sa pangalan nga Julian Filipe. Ubos sa pagtugot ni King Philip Desikan nga hari sa Spain. Mga bisa kung saan nila padala o mga expedition dili yun ma-establish ang Christianity tungod kay ang sukod 1568 man mahibalik ang pagka-Kristiyanos sa atong nasod. Kung maingon mo nga ang diha man mahibalik, sige daw, istoryahi daw ko ninyo kung 1523 naabay Kristiyanos ito nga misukol man gani si Humabon. Gipampatay man gani ni Humabon ang mga sundalo ni Magellan. Mao nga niining panahon na mao na kini ang sukod sa Dios nga mahibalik ang pagka-Kristiyano sa atong nasod nga Pilipinas.
Mao nagikan dinhi atong idugang ang 404 nga ang katumbas ani negative 4 nga mao ang natawhan ni Kristo. Aron makita nato ang bag-ong lawas nga sudlan ni Kristo niining nasura. Kay gihatag man niya sa kanasod nga mahimong Christianity. Kaya kung dili na ito ni pangitaon, dili takakita sa itong kaluwasan. Ang atong paglakaw-lakaw din sa kalibutan, wag yung kalibutan. Mao nga kung makita na nato ning luwasa, pangitaon nato sa tibuok. Nasod sa kalibutan. Kaya kung ato kini makaplagan, naa dito ang tinuod nga kaluwasan. Mao nga atong idugang ang 404. Bantay. Ay dagang mata nimo sigaron. Mao nga 8 plus 4 equals 12. Carry 1 7. 5 plus 4 9. Bring down 1. 1972. Daghang lawas nga gipagkatao sa Dios aning panahona. Pero usa lang kalawas ang mudaog nga mao'y sudlan ni Kristo. Kana mao ang lawas sa among mahal nga magtutudlo nga nataw sa kalendar ni Gregorio nga February 4. Sa among kalendar kay wala naman ni nag-isip ani Adar 4 nga sa kalendar ni Gregorio pitsa 30 ni sa January. Ika-12 ni nga kalendaryo sa Dios. Kaya kung tinuod na sinugo sa Dios, makakita sa kalendaryo sa Dios. Kaya alangan man ang Dios, musubay po siya sa kalendar ni Gregorio. Nahimo na nang under siya ni Gregorio, kaya ang kalendar ni Gregorio may gisubay. Mao nga ang Dios sa wala pa nabuhat ang tao na ang kalendar. Mao may laing na tao ang gigiyahan sa espiritu sa kamatauran nga maoy naka-apply ni ining kalendar. Kay kaning kalendar mo ni ang susi sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Bahalag di mo tuo, basta kami ming tuo. Ang among kaluwasan hayag na kayo namong pangitaon, pero naagya po'y apan nga naman ang paghimpit nga pagkamatarong maoy ilhanan sa taong wa nay apil sa kamatayon. Mao nga niining panahon na gikan dinhi mo isip ka o 40 ka tuig nga mao ang pagpasting ni Jesus gikan sa pagbautismo ni Juan nga Bautista. Ang tubag 2102 2012 dili ko maulaw malisang musulti kaninyo dinhi nahitabo no July ni 27 nahitabo ang dakong kontrobersyal sa among mahal matutudlo tali sa founder tali sa founder sa Kingdom of God nga mao si mahal na Haring Pilimon Urembudansa nga niadtong panahon na ang among mahal nga magtutudlo luoy kayo tungod kay gipasanginlan sa sala nga wala niya mabuhat tungod sa hatod-hatod sa mga istorya sa mga magsusumbong na ikatambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao tuod man niadtong panahon na miabot ang panahon gikan dinhi nagdanggo ang among mahal matutudlo nga dili na si Pilimon ang Kristo karon kun dili ikaw na tungod sa pagtuo sa among mahal nga matutudlo dito ni mahal na hari wala siya mo ni adtong panahon na apan miabot ang time nga ang mahal nga magtutudlo sa Kingdom of God nahanaw sa kalibutan. Gikan dinhi mo isip ka o 7 ka tuig
Mao nga 2019 din hiday nagsugod ang papel sa among mahal nga magtutudlo ang pagbanhaw niya ni Abraham. Kaya kinahanglan nga si mahal na hari mawala siya sa 2018. Kaya kung dili mawala si mahal na hari, magkontradik ang papel sa among mahal nga magtutudlo ug ang mahal na hari. Nga naman tungod kay mahimo man unya nga kontradik kay wala man matuman. Mao nga kinahanglan mawala siya dinhi aron nga ang papel dinhi sa 2019 makasugod dayon ang among mahal nga magtutudlo. Ug dinhi niya gibanhaw si Abraham. Katulon niya singgiti. Una niyang singgit, Abraham, ako si Jesus. Napalong ang kalayo sa lawas ni Abraham. Ikaduha, Abraham, ako si Jesus. Nawala na nabalit na ang tanang unod ni Abraham. Tao na siya nga purma, puro luya lang gihapon. Ikatanong singgit, Abraham, ako si Jesus. Bibangon si Abraham og nakiglayo sa among mahal nga magtutudlo og niadtong higayuna. Nakita sa mga among mahal nga magtutudlo nga si Abraham ug siya usara. Kung unsay dagway ni Abraham maapoy iyang dagway. Mao nga niining panahon na din hidayon nabanhaw si Abraham 2019. Mao nga gikan dinhi mo isip na ka og 7 ka tuig. Ang answer 2026 niining panahon na muripit ang istorya sa bautismo ni Juan nga Bautista dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. Mao ni bantayan nato ang mga igsoon 2026. Ang wala nato hibaw iyan unsa ning bulana. Kaya idikta naman kung unsa ning bulana. Mao nga dinhi unya bautismuhan ang bag-ong lawas ni Kristo. Dinhi niining nasura. Kay siya man ang mupatindog sa gobyerno sa Dios. Mao nga gikan dinhi mo isip na pagpito ka tuig ang tubag 2033. Dinhi niining panahon na mo repeat ang istorya sa drama sa kalibutan nga dili na ako minom gikan niining bunga sa paras hantod na mag-inom ako sa bag-o kauban kaninyo didto sa gingharian sa akong amahan. Og dinhi niining panahon na dili ako maulaw musulti ni malisang kaninyo sa inyong atubangan nga walay laing mo perform ani karon 2033. Walay lain kundili ang among mahal nga magtutudlo nga mao si Divine Master Pope Ginito Gaboliyabo. Siya karon ang bag-ong lawas ni Kristo. Mao nga mga igsoon, kinahanglan nato ang pagkamatarong sa matag usa kanato aron kita makauban nato ang atong mahal nga magtutudlo sulod so sa kalibo ka tuig nga kita makuyog-kuyog kaniya nga wala kitay kamatayon o sakit nga atong pagabation sa atong lawas. Ug dinhi lang ako kutob kining ubos niyo igsuon si Cardinal Christopher Prito mayong udto kanatong tanan. Akong ihatag sa atong mahal nga magtutudlo nga may gamay mensahe